Give, give. I'll get the picture. Saya. Okay, ang musumusuman. Kasag-kasag lang, bakasi. Dili ni sa balay na akong gamay, makaigsunan. Muli ako ang mga igsuon sa among salo-salo ginagmay. Okay, sa maabot nga Pasko. Hold! In the Philippines. Hold! Tungap! Ano ba, drink? Sige! Sige! Tataw, uy! Dali, arabot. Sige! Tungama na yung juice sa sulod. Sige. Okay, welcome to Tatay House. Ah. Oli. Sabaw. Okay, dito na pa. Nakundak. Alin na? Nena. Gag na po. Danang, Ganto na. danang sabaw. Lapit tayo. Wa sa New Zealand. Wa sa New Zealand na daghan. Ay, Jollibee sa New Zealand. Ade. Anga, uy. Kami hang. Ipit. Okay? Okay. What can you say about in Bohol? Are you okay? Hoy, mag-cook mo. Are you okay? Nasaan na yun? Not okay? Okay. Okay, mo ni ang itsura sa akong gamay nga balay sa panahon sa Pasko. Ginagmay lang ang amo ang hikay basta kay lipay, di ba? Ilan kang magambisurog dagko. Igo-igo rin ato ang kwarta. Sa mahimo mawagi ato ang ibutang sa lamisa. Ako nga kaisonan. Basta kay okay lang. Anong gali? Yung plano? Karon? Karon lagi? Ginagpiting iyang pangalan sa plano. Siya Dugay din dyan nagkawanday? Traffic mas Davao. Ha? Matay ito sa ilang ijahang ga-adapt. Kadap ito? Dato itong adapt ito. Ito bang tiguang doon eh? Ito lagi. Itong maghubo. Hmm. Dagham to kuan. Dagham to pagkamatay ka. Sa Cebu, na ini sa kay taxi. Gahubo tanan. Ya. Lagi, padung may sa airport. Simula. Bamba ni Kapyot ba? Nalikod taksi. O, simula. Oh, gadi, oh, gada.